Kini nga portion hatod ganato sa DTX 500. Ang DTX 500 daghang superior antioxidants nga maoy gaprotekta sa mga selula, apil na ang skin cells sa batok sa makadaot nga free radicals nga gipagrabi sa polusyon, UV rays, mga bisyo nga sama sa pag-inom og alcohol ug mga pagpanabako. Ang excessive accumulation sa free radicals ang moresulta sa oxidative stress. Kini makit-an sa pagdaghan sa mga wrinkles ug kunot sa panit. Motumaw ang mga dark spots ug uban pa nga mga sinyalis nga nagkaedad. Ang DTX 500 kampiyon nga proteksyon nga anaay 1.3 million ORAC units sa antioxidants. Epektibo kining pangontra sa mga free radicals ug oxidation. Sa DTX 500 ang ato ang panit pabataon. Internal organ ayuhon. Ang DTX 500 nindot batok sa diabetes, fatty liver disease, cardiovascular diseases, high blood pressure, hypertension, glaucoma ug cataract, kidney disease, gallstones formation, hyperacidity, insomnia, GERD, acute pancreatitis. DTX 500 ang sekreto aron mugwapo. Para sa libreng konsultasyon og check-up, bisitaha ang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Unit 102 Marijoy Building, 62-D, Hakusalim Street, Cebu City, atubangan sa The Freeman, kilid sa Kaisano Main og tawag sa 032-463-0841 o bakaha sa 0975-079-5133. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Nagkabata ug nagkadaghan ang adunay na ay diabetes, high blood ug sakit sa kasing-kasing. Kamakabuhay, pahinumdum gikan kay Ate Ann. Ayaw intawon hulata nga maigupod ka. Sa tabang sa insaktong diet, ehersisyo ug pag-inom sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, siguradong optimum health makab-o. Ginama kini sa mga natural na sangkap nga siguradong masaligan ug epektibo. Kamakabuhay, damhang mas maayong kaugmaon kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule maski unsa pa kalisod ang hagit sa kinabuhi. Laban lang, go for health, go for life with EXL. Usa ka pahinumdum gikan kay Ate Ann. May buhay sa makabuhay. Diin man tuod gikan kanang imong enerhiya. Enerhiya aron makat-on. Enerhiya aron makapaayo. Enerhiya aron makahimo. Enerhiya aron makapanawag sa mga pinangga. Hello? Kami sa Aboitiz Power, nagsaad nga padayon muhatag og masaligan nga enerhiya. Kanimo ug sa tanan. Aboitiz Power, we power you.